Sa Maria Clara at Ibarra karong gabi, samtang nawili ang tanan sa bangkete nga giandam ni Ibarra, gisilutan ni Padre Damaso si Tala ug ang iyang mga higala. Gumikan sa ilang pag-apil-apil aron tabangan si Ibarra nga makakuha og suporta sa mga tawo alang sa katukuran sa eskwelahan. Sa pikas bahin, samtang naningkamot si Fidel sa pagpangulitaw kag Klay, sila si Ibarra ug Maria Clara daghan pa og mga pangutana kang Elias. Kinsa ligong mibarog aron magpabilin ang iyang misteryosong pagkatao. Apan ang sadya ug murag fiesta nga modo sa bangkete sa kalitlang na ilisan ug kahadlok, nakabalaka ug kaguliyang. Dihang migawas ang usa ka buaya gikan sa tubig. Wa magduha-duha si Elias sa pag-ambak sa tubig aron sa taon ang maong hayop. Ug sa kahadlok nga malupig si Elias, miambak usab si Ibarra sa tubig aron tabangan si Elias. Busa mga kapuso, ayo si Piata ang maaksyon ng mga yugto sa Maria Clara at Ibarra matagabi ka na sa GMA Telebabad pagkahuman sa 24 oras.